Mga bay, magkuan ko karon magkilaw ko og tuna. Kay gutom na kayo. Ako ni siyang sagulan og mga nagkalaing-laing panakot. Madalian na ni kay piti ng gutuma. Nalibat na ko. Masigatin. Sagulan o kamatis. Nipis lang kayong hiwa. Nipisun lang na itong maayo. Binton na tagpakaw na yung bisag unsa. Kaya wala. Sumon kayo ang manok. Ato asang pigaan og lemon. Kay para mawa ang langsa sa tuna. Dinalian na ni mga bay. Emergency kaya itong tiyan hilak na. Gano na itong kamatis para masamot pahamis atong kutis. Nagkanis pa na ako. Sunod na ko ang pipino. Nipis lang tayo. Banat diskarte sa tagkaon. Yaan sa nato ang trabaho bay. Igutom kay bay. Ito kong listahan din hibay. Hello kay Hoifo. Q1 Yuzon. Hello kanimo bay. Oga. Dara. Kay Clarence Escoto. Shout out kay Wing Chikim Suela. Sani? Kay si hi Dani. Clarence Escoto kuno hello nimo bay. Kay shout out kuno siya kang Wing Chikim Suela. Wa man ni tama ni imong comment ba yung libo ko gaha ko dapat mohunong. Chikim Suela Arminda. Isip Edna de Monteverde. Milani Cabrera. Kay Crizel Gotok. Mauro to na imong pa-shout out. Salamat kayo sa imong makanayon nga pagpuan din sa tuang YouTube. Dayon, tangan ako og sibuyas puti. Sibuyas puti paborito sa mga Bombay. Kilo usab kay Balatero. Dira gutom na kay ko ba Ivy Anderson. Binto na tayo pagkaon ay kitigutuman. Ipiso na ito giwa pinatagas. Pahit sa sa sudan. Kinilaw nga tuna. Ano ba? Jana Kampagani, hello nimo ba? Okay, salamat. Sibuyas puti ato ang bungkagon. Dayon itong patakan og lemon. Walang baho. Dayon ato na dahil butang sa itong kinilaw nga tuna. Puro na nilamas ni. Guys na ni sudan na ni. Tangan na itong sili be. Kiso na to. Bati ako siliwa. Gutom na kayo ba?
maga maabo onong. Ningning agasang interya. Hello kanimo bay. Kay G. Abraham. Hello sir kanimo bay. Gibaliw na nako imong ngalan bay. G. Abraham. And ba kay Rojing o Binognes. Hello kanimo bay. And kay Nini Antalan. Hello. Kay Nori Chavez. Kay Daniel Tatum. Hello ninyo tanan mga bay. Salamat sa mga makanayon mga suporta. Tingin ka na ako. Laban lang da karon na mga bay. Kaya na itong tanan. Hindi ra. Basta. Tulo na akong laway. Tingin kayo bay. Ngaunta ninyo. Sobrang daghang salamat. Kilaw tuna ron, ngaunta ron. Kilaw kong tuna. Hindi na kang tatay? Hindi. Hindi lang atong kinilaw. Kinilaw nga, tuna nga. Tuna sa lata. Yum na kaya ni. Then, paknira na to ni bay. Kuan. Dahon sa hagunoy. Tingog ka ba? Di man na mao. Sa juice man na good. Wala man ang basa dito. Ay, yes, yung idasin ko to. Tangan na to paminta. Ay, saan na kami kuha na nakasuot? Wala, good. Himo-himo lamang. Sina na to. Nahala, mga una ta. Puro naman ni lamas ni. Sorry, nagbuto ni tatay. Suti, balalo. Manggang China. Dre, mga una ta. Pagkuag luto. Bugnaw, man giinit man min ako. Ang uban, gaaso, ang kilid bugnaw. Tuluto din ako dito ah. Natiwasas ng kanon mo. Nias kinilaw. Gimingaw lang kong kinilaw. Muna na, kilaw-kilaw na nakuha ni. Kuan. Diaso, lata. Lamig yan, tagub-tub lang lagi. Ngaon kanina. Gutom na kaayo, ay. Dinalian lang ba? Mati, sili, buhay puti. Limon. Asin, pamintan durog, pahit sa. Piti ba daw si Kilo rin nagkumpis o kanta? Kuntis na makaraang singil. Ang hubog. Nahubog na. Ligin. Mau mana ilang kalipay? Maura mana ilang kalipay? Mahubog. May ka nakalag si Bador. Kada. Tawagan sa mama. Ito, mama sila. Wah, siya? Makatabok ilang motor sa mahayag sa tulay na koto. Gani kaningagi sa tiyo ba do gikan daw kuan mahayag nagian sila kuan kalabong labang na sila. Asam sila labang? Amot asa sila ni labang. Wag yapon na yung tulay sa mahayag.
Baho. Oh, Hindi ko nila. Ba? ma'am. Kani mo na maho. Oh. Sa ikan. Sinainit naman siya. Mga bulad. Bulad balok. Bawang bulat siya. Matang gutom kayo. Ang mangga. Kain sa banyak na. Gutom kayo. Dali ang pagkaon kayo. Alas 2 na magluto pa balalit. Yan, masang oras ako sa mama. Ang gabi. Tadlaw na kayo. Malapit. Hindi kaot naman. Gusto yung gistra ng gabi ni tatay ito. Bayan sa... So ito yung gistra ni tatay gabi eh. Ito. Da. Hindi mo siya nga, dili lang pare niya o ni mama para sa tanan daw. Katong kuan. Jam. Kung ano yun? Maglisa akong jam. Akong isulat. Apricot jam for mama. Maglagot siya kahit ngayon for mama ra kuno. Ito nga. Ako lang nang gipanganlan for mama para makaibaw ko unsa na nga jam. Mga kalahi man imo jam, strawberry man mo ha. Iya kay apricot no. Nisilot sa gabi. Ang nga tagay ko kuan pan. Paano? Ang pan, idala na ko sa pan katong slice bread ha. Sos, ingon man siya nga dili na. Naog na po ko. Ingon lang kagad nga. Magabii, kani nga pan, imo gustong kaunon. Buntag ra ng kubos. Nga, dili na. Kuhaan mo kubos. Gapal ko. Diyan na po ito yung ipakuha. Ang ito primero itong strawberry jam. Yung siya nga, manin mo ni nakita nga. O muna ko ni makita eh. Kudiha mas dining room, rep sa dining room. Nga, nasa ubos. Yung siya, bot-bot, dito na sa kusina. Nga siya, kung nga kusina man, di man may mga anak. Rep ko ng kusina. Yung mga anak dyan. Dito man yung sa pustahan, wala ka pusta. Kamuan ang agin ako. Wala kita na sa pultahan, sa ubos. Ito. Sunod ang pana po. Kapila ko na naog. Primero, dahil slice bread. Kubos din gusto. Naog na po ko. Nanilot ulit iguang nga. Ano saan nagkasalapan? Kubos ba o? Toast. Daan naman sa gaingon nga. Magabi ito. Schedule na niya. Buntag, kubos. Ang gabi nga. Ginahin na po niya. Dahil ang mabig siya. Tukar mo utok. Tukar sir. Pero ang gabi. Tukar mo utok. Minsan nga ba siya? Gikapoy nakagsaka ka na oh. Kuha man. Ano na lang ko. Ang tagkapoy. Tawa mo gabi. Hinang Sa'yo man siya ni hapon. No. Alam ko sumid siya kay ano na ko siya sa kaunon. Alas 8 na nguri ko na siya diha oh. Sa daan na ko. Ang isa. Nakuri-kuri na ba? Ang sayang gusto makaon. Lawag ang kuninawag mo ko siya. Ano ba? Abi na ko mag-lunch na bang ito yung mga Sige man sa pangukoy ba? Makamatngon ko. Kaya pagkuho. Kaya taguho di sa kuwan. Bihan po niyang putahan eh. Hinay po siya. Guru, lili ko niyang tikungkong. Mga siya nga. Kinumdum ka tong iring sa una mere. Gilabay na tong iring.
Ano gila ba? Ito, yabay mo sa mabula. Kasi ito padala na itong kwarta. Doon kay iring, ibuyan na mo dito. Yaman itong ipadakop sa kuha. Ang tagang ng 20 kilo. Diyan, dalang 20 kidi, wag ginatay. Bisag nos dinar, wag gani. Naalam ko ako ba? Bali, dakop na akong iring. Makatawar ba ko itong iringa? Sa ito panili di kusina. Ang istorya minsan man yung mga salita. Bisaya, Arabic, English, Tagalog. Matubag po siya. Maningaw ba ko itong iringa? Dakop niya. Nyari, madakpan niya. Matagaya lang kag 20 kilo. Da, 1/4 din na, wag gani. Minsan nga. Kanundom ka itong iring. Itong gilabay. Karon na po ko iring. Anak siya. Nandito niya. Amat siya. Katawan ako kay nakagits na ko nga ako yung iring. Kay kanila lagi yung tuwag budiga. Kung dito sa nakagits na ako pag ingon niya nga. Ano ka tong iring nga? Ang gilabay sa una. Nibalik man. Nga na siya. Asa nag-iingan? Ako iyan ko siya. Asa nag-iingan na ito? Kasala, gabi. Bay, kapoy naman ko sa kakanyaob din. Nutan, ang kong nga, mugtok nga. Diya rin ko gidyok-dyok. Din siya, inumdum kami rin itong iring labay nito sa una. Matang nibalik man ang iring. Sige na magtikungkong sa budiga. Naanak ko yung bagong iring. Hindi ka na pinagtikungkong ka? Mali man na siya dito. Mga pay-pay yung tiguwa nga. Siya nga siya pangutan na asa ka. Nililisa dito. Kung buliga, kaya di lagi ko magpuhulayan. Paniod to, kay kapoy, saka ka na. Kapoy na ko ng hagdanan eh. Anak ginahan buntag. Sabi re, bisa man ka. Sada dito ko sa pugaran. Ang katawa niya, ito tagay kong itlog. Kasi yung katawa siya mayo. Ayan. Dito ko sa pugaran, naglunglong. Niyangan ko siya. Kaya nang wala man ko limang pukawa. Nga. Alas 12 naman di eh. Kuna. Pukaw unta ka ni mag alas 9. Kuna, alas 9. Nagramgo pa dagay ka na. Pitin yung katawa. Ngisa nga, kung iingan nga, dapat dili ako ang magpukaw ni mo, imo ang asawa. Siyang giingan. Nasaba ang amo. Ko nga, si mama unta ang magpukaw nimo, dili ako, pero kung gusto nimo pukaw unta ka, tawagan ka sa telepono, anang gabi ingnan ko nimo daan. Bunalan niya ko nimo pataka o diha pumukaw, damgo pa ka ng alas 9 ko pukawon. Ano na, tulog. Ang kabaw. Bahala mo dyan eh. Duray kong mukaw. Bakit tulog? Mag-aingon siya ng gabi nga pukawa ko. Di man hangang sili. Ano taginan, taginan. Saan ka ko alam? Alam craft mo? Hindi, ako sa giinan nga. Sir, kung gusto ka nimo nga pukawon ta ka, anang gabi pa lang. May akong inom. Then, ako din gisundan og istorya nga. Dapat imong asawa mapukaw nimo. Okay. Anang mga orasan, murag gadamgo pa jud ka, mo tinibakak siya. Na, sa paminaw nimo. Kung tala mo istorya, dako lang sa tingog. Ako? Itong nakag sa sala, matabi mo doon. Sa man yung istorya, kadako bag tingog. Ningkungit niya, musiga yung mata kay anak sa kadako daw tingog. Hindi ba naman? Sa nga. Ang inan, istorya niya yung mama, papa, yung mga anak. Na birthday siyang anak. Dito na ako ganyan. Dito na ako ganyan dito sa iyahan. Si Christy, si Itis. Nari si Itis ito. Hapon lang sila nga ito. Katuko na silang balay. Hapon na sila. Hapon na sila nga ito. Mga team, mga luto ay sa mga dulaw.
Ang kaban ni Elcher, trabaho. Mm. Pagkita na ko, naman si tatay dito, pagkita. Tingkat tayo mas mga itis no, hindi ko lang, ano yung amo, sumayon na di kayo. Umayon, pero hindi masangkong ko to, grabe ko na. Mayroon pa eh. Itis pa. Yung masuko, mangurog ka. Itis sa ano saan, yung amo rin, ano yung mga, Agka. yung mga, igit, ibid, sa ito yung mga, Milo. Yung Milo ibid. Halo. iyo, magunag-lagos. Kung naka-English, matag-ahat, ano siya amo, eh. Ano siya? Pagawa sa English, sa kabalog ako may English, di ako sa una, di ako Mataon. Pero kabalog ako di ako may English, kaya nakakuha lagi ko sa computer, guys, ang sa una lagi daw ito sa amo, gawin mo nila. Gado ka lang magpabit ni tatay lang. Ano ko nga? Ano mo ko nga? Ano mo nga? Ako ang amo. Kadungog man ko. Yung ulam. Ang amo. Yung pugaran. Gumawa ni mong amo. Ang voice tatay. What amo? Ay, amo. Ano ko susuna siya lang ko. Employer, sir. It means amo. It means employer. Amo, employer. Ano siya? Saan? Ano siya? Bida Yan iyo pa siya, kumusta ka? Siya. Pakita ni mo yan naong sa Pakita. agaman labay. Pakita mo ko eh. Gara na siya. Yung tanong po siya. Babay-babay pa siya. Ano pa siya. Bas mama dito pwede. Yan. Yan, sa mama dito. Yan, mama, tingkay sa ta. Bang inahan igihan kaya na iya sunoy. Kasi pamunit po doon yan eh. Galulod lang. Hindi po mga po. Pero sabay lang po rin tayo. Bati-bati na tayo na. Pero po tayo kwarta. Basta na alam ang puto pa nag-buy. Kasi may kwarta. Gusto din ako gipan. May job stick. Pero sabay. Bawal lang yun. Mabaway lang grasya. Sila nagkakwarta pero mga batay dagway. Kita way kwarta pero mga gwapa. Gara na siya. Ano sa akin medyo yun. Muli na si Masood. Mapa. Hapit na lagi muli. Mabang nadali ko diri kaon. Lamuha lang agi. Ngayon maguto po balalit. Hulot na ba? Atong isang ada lagi. Isang ada ba ito? Gahapon. Lagi sila nagkuhan. Gahapon na yun. Siya may kaon. Tatay kaon gapon. Hindi. Ato isang ada ba? Walay lunch? Wala lang. Ano naman ito? Ilain lawas niya. Harap. Way lang siya pa mangaging ta ginulat. Kanus amo ingon nang unsan mga tao. Mas piyong ta di ta ka piyong og tarong kay. Kuan. Kaya tingala man ko wala. May siga ang glitter. Pero kung wala. May amo. May lang. May lang kung luto ka. Wala. Bye bye. Hulot na jud. Daghan yun na hulot ng sagbot.